Hala, si Papa man na oh. Di na ko ganahan nimo. May pagpagbuot na ta. Nagunsa man na si Dira. Sige naman na siya gahinuktok. Unsa kaya gihuna-huna anak niya? Klaro kayo, katunayang uyab ba? Base nato'y banayang uyab kay di man gid mailhan kay nagchat-chat rabiya to silang papa ato niya. Wabiya gid to kabaw si papa na abay ba na or wala? Aw basin gibuwagan siya, naghinuktok siya nagibuwagan. Atuon daw nako bi pangutanon nako unsay gihuna-huna niya. Nagunsa day ka pa, naghinuktok naman lagi ka. Klaro kayo, gibuwagan ka sa imong uyab, no? Basi nato'y bana pa. Lagi nak, basin nato'y bana lagi nak. Di na lang kumunguyab ng naibana siguro na ko eh. Ayaw lang panguyaban ng naibana pa, uy. Kay basin matigbasan ka. Tambag na ko nimo pa, ha? Abi nimo pa, adto na lang ka munguyab sa biyuda. Kay kalagra imong kontra. Ay!